may paglutag sa tanan. Uban ako karon si Father Kiel SBB. Kadtong mga wala kaibaw, espesyal ang atong misa karon tungod kay live kita sa DYRF. Unya live po kita sa iyang Facebook fan page sa DYRF. Mauna na espesyal atong misa karon kay daghan kaayo ang naminaw sa radio ug sa ilang mga sa cellphones o computers. Sumaibutag sa tanan. Tungod kay midaghan man ang atong mga tigpaminaw, tuguti ko sa pagbalik sa pagpaila sa atong kabalingon tungod kay mas niway mo atong coverage. Basig mahibong niya ang mga tao na naninaw nga, uy, si Padre Gerald, naabot manifest na datayan. Kadto mga naninaw, ako si Padre Gerald, inay, tagabasak na dawi. Karon na-assign ko sa Academia de San Pedro Calungsod sa Naga City, Cebu. Formerly Siena School of Naga. Yan, abot ko dito kung i-invite ko sa mga kanhiay na pagpaparuko sa wasak na dawin si Mother Ray na naubo. Karon special food ang ato ang misa tungod kay kining misa karon gitawag og misa aurea. Unsa may kahulugan ni ana? Sa English pa, Golden Mass. Nga ng Golden Mass man, espesyal man kaayo ang misa nato karon tungod kay niining mao misa sa atong ebanghelyo, particularly ang atong ebanghelyo naghisgot sa fiat ni Maria during Annunciation na maoy nakapausab sa kalibutan. Ug tungod sa maong fiat ni Maria sa Annunciation sa Anghel, adunay nahitabo nga incarnation. So kung magisgot ka o incarnation, ang pagpakatao ni Jesus niining kalibutana karong adlaw, karong nga misa nato sa ulo. So mauna nga nahimo kini maong misa nga Misa Aurea o the Golden Mass. At least na kay background. Ang maong fiat ni Maria nagkahulugan sa English pa, let it be done to me. Maunay kahulugan sa fiat, let it be done to me. Mahimo dinhi kanako sumala sa imong pulong. Ug pinaagi ni anang maong mga pulong, anaa kita karon naluwas ang katawhan. Ang kanang maong mga pulong nakapausab sa kalibutan. Mao na, let it be done unto me. Makod pa, ang maong fiat ni Maria nagsulti og duha ka karakteristik ni Maria. Una, ang humility ni Mary. Pwede naman punta sa iyo balibad tungkol kayo man sa kasabot. Di man sa kasabot sa tanan. Sa giingon sa anghel kaniya akan ang maong fiat nagpakita sa pagkakausana ni Maria. Ikaduha, ang maong fiat nagpakita po sa iyang submission to the will of God in her life. Bisan pa man sa kalibog na iyahan na sinati. Sa atong kinabuhi, daghan kayo tag mga fiat moments. Mga moments na para nato nagresulta apan bibuhat gihapon ta sa maong mga butang tungkol kay nituo ta ng atong gibuhat nagsubay
sa will of God for us. Aduna po ikaduha nga punto na ako gusto may paabot din na kaninyo. Sa akong ebanghelyo na hisgot ng kadto na niingon ang anghel na paglipay ang Ginoo nag-uban ug nagpanalangin kanimo pag-ayo. Kunya ang sunod ni sentence, naglibog pag-ayo si Maria. Isamlit naglibog man siya na malandong siya kung unsay buot ipasabot sa mensahe sa anghel. Andi pa sa pulong na pamalandong. Matud pa sa ako ang professor sa una sa nato sa seminaryo, kining word na pamalandong gikan ni sa pulong na palandong. Kung magpalandong ang usa ka tawo, magpainit siya o magpasalikod siya? Magpasalikod. Waman siguro tao magpalandong magpainit. Ganong magpalandong man na, narinig man na siya sa pulong na pamalandong. Tungod kay, kung ang usa ka tao nagpalandong, naa siya under the shade of something. Kahoy bakaha, building bakaha. Kunya, kung mga usa ka tao sa ubos, siya nagpahulay. Siya anaa sa landong sa maunit kahoy o building na makahatag kaniya o kalinaw, makahatag kaniya pahulay. Sama ko kana sa tao na namalandong. Kung mamalandong kung sa katao, nagpalandong ka na siya. May pahulay ka na siya, ubos sa atong Ginoo. Ubos sa shade sa atong Ginoo. Mauna na kung mamalandong kita, nitugyan po ta sa atong kaugalingon na anak ka maubos sa shade na mahatag sa atong Ginoo. Mana kung mamalandong ta, nalingkamot di kita na dili ka na ato ang mga paghuna-huna ang masunod kung dili na ninahanglan po kita sa shade sa Ginoo. Ugmao ka na. Kung mag-isgot at pamalandong, mutana ko ninyo, uso pa ba ni sa atong panahon karon ang pagpamalandong? Kung ang usa ka tawo maglibog, mamalandong pa ba sa katao? Ilabi na sa ato ang mga kabatanunan karon. Mamalandong pa ba ang atong mga kabatanunan? O tira pasagad ka? Bisag usa lang ang mga desisyon. Hangtod ang desisyon, mulid sa depression. Tungod kay wala nang mamalandungi ang mga buhat, mga buhaton, ang mga gipang buhat. Kining pamalandong ang ay nato na himuon from time to time sa atong kinabuhi. Tungod kay sa ako pagkikaingon kung mamalandong kita, wala lang misalig sa atong kaugalingon, kundi mitugyan ko kita sa atong kababuton ngadto sa Ginoo. Ugmao na akong lagi. Angita sa atong ikaduha nga parte. Diba sa gahapon, nag-isgot ng tag-4 Marian Dogmas para ma-encounter, ma-remind ng ligtas ni ining maong dogma. Kung sa ito gahapon ang Ginoo, ang first na Marian Dogma na ako ang bisulti gahapon, the Immaculate Conception. Kung sa meaning sa Immaculate Conception, ang tinamban na pagka-describe, the definition sa Immaculate Conception, na si Maria hawak sa sala even during or before her conception, during her conception, and even after her conception. Si Maria hawak sa sala. Ani nata sa ikaduha na Marian Dogma. Kay kasagaran sa akong mga pangutanon na mga active kay Katoliko, huwag yun kay Bao
na aduna din kita'y Marian Dogmas, 4 Marian Dogmas, at least ma-remindan kita ini. Ikaduha, usaman. Wala nang mag-research na or. Ikaduha, na Marian Dogma sa simbahan is the Assumption. The Assumption. Unsa may bisaya sa the Assumption of Mary? Ang pagsaka sa langit ni Maria o ang pagpasaka sa langit ni Maria? Pagpasaka o pagsaka? Unsa man gyud? Ang ikaduha nga Marian Dogma sa simbahan is ang pagpasaka ni Maria sa langit. Ngayon pagpasaka man, dili man pagsaka ni Maria sa langit. Misaka si Maria, gipasaka si Maria sa langit, dili pinaagi sa iyang kaugalingong gahom. Gipasaka si Maria sa langit, pinaagi sa gahom sa Ginoo. Mauna ang the assumption, ang binisaya is ang pagpasaka ni Maria ngadto sa langit. So unsa man di ay ang pagsaka? The ascension of Jesus. So mauna ang diferensya. Unsa may meaning sa the ascension of Jesus? Mismo si Jesus sa iyang kaugalingon nga gahom, misaka siya sa langit. Kung kay anaaman siya gahom isip Ginoo. Whereas ni Maria, wala kay gahom si Maria kung saka sa langit o na nagpasaka siya sa Ginoo nagpo sa langit. At least duha na ang ato ang naman nga Marian Dogma. So last naman ugma unisa. So ang last two na Marian Dogmas ugma